Taud-taud na gud pod nga ako nakahimo og video. Balik kini akong gibuhat no kay nag-follow up ko sa pag-pruning sa atong mga nangka. Balik kini pod nga nangka kay taud-taud na gud pod ni human na ako gitap prone. Kanang top pruning na akong gingon kay mao nang proseso sa pagtanggal or pagkuha diha sa tunga nga sanga diha sa nangka. Kani tuod nga punuan sa nangka kay naa na ni sa 9 ka buwan. Ug gunad pod sa akong pag-top pruning kay naa na pod na sa 4 ka buwan ng hinlabay. Mao kung inyo makita daghan-daghan gud pod ang mga dahon diha. Ang hawtong gipangtanggal dinhi kay gadtong mga shoots nga nang tubo diha sa mga sanga. O kung aduna po'y mga sucker ato pud nga tanggalon. Kay kung mutumog sa dili no kanang sucker or shoots kay mao na ang pinakakusog nga mukaon og fertilizer. Imbis kay kadto tanang mga fertilizer kay para to sa mga potensyal na mga sanga. Mao nang dapat gadud nga aduna tay ipahigayon nga maintenance pruning after nato mag-top prune. Ug ang kalainan pud dito sa shoots ug sa sucker kay mao ni. Kanang shoots kay mao na ang na-develop diha sa sanga sa atong kahoy diha sa ibabaw. Samtang ang sucker kay ma-develop na diha dapit sa isang ugat or sa base sa atong tanom or kahoy. Ug karon gihatagan pud dito mo na no og idea kung unsa na mga sanga ang angay nato nga tanggalon. Ang una na didto kay kadtong mga shoots diha sa mga sanga kay dapat nato to nga tanggalon. Ug ikaduha ni ana kay tanan mga sanga nga paubos ang isang tubo kay ato to nga tanggalon pod. Kato bitong sanga nga nasa ilawom or paubos ang isang tubo. Ug syempre magpabilin ka og 4 or 3 ka sanga or depende pud na kung sa karagkoon sa imong sanga. Imo ra nga balansihon nga ang imong gibilin nga sanga kay enough na makasustain or makapabuhi gihapon sa atong tanom. Ug dili pud ta angay matingano nganong daghan kaadto ang mga shoots ng tubo gunad sa atong pag-top pruning. Kanang pagpangtubo diha sa mga shoots sa atong mga nangka diha sa sanga kay mao na ang usa sa mga reaksyon kung once ma-stress ang atong tanom. Mao nang once gani mag-top pruning ta, ma-stress gadud ang atong mga tanom ug magsunod po diha na ang mga sprout or kadtong giingon na mga shoots. Ug human sa atong maintenance pruning, same process gihapon ta sa atong pagpanghukot diha sa atong mga sanga paubos. Ug ang atong gigamit ta pagbugkot sa atong mga sanga kay kadto gihapon mga guma sa motor. Kadtong gitawag nato og interior sa motor. Ug human kay ato na dadyo na ugsukan diha sa ubos para manggod atong birahon kadtong mga sanga nga naa sa babaw pa doong. Gi-divide nato equally kalima kay 5 man pud lagi ka sanga ang atong gipabilin dinhi. Ug galo na pud tay mga followers nga nagsuggest nga pabitayan ra kan kuno nato og atong bottle nga nay tubig. Pero wiya nato nagibuhat no kay once mangod nga mokusog ang hangin ma-disarrange ang atong tonton. Or baka kung maligid ba ang bottle kay basin ma-x and y na hinuning atong mga sanga dinhi. Maong kinirudot kibali ang pinaka-appropriate para naho nga buhaton nato para atong birahon ang mga sanga diha paubos. Guna day tuod sa guma no kay nigamit ta og koralon para atong ibira dito gihukot po nato sa kahoy nga atong gitugsok diha sa juta. Dili balit tanan guma ang atong gigamit diha para mabitad ang mga sanga. Kay aron lagi pod makatipid ta sa guma or sa interior sa motor. Kini dito nga area nga dapita kay dili ni mao nga mga area katong ipanamnan sa kadaghanan naho ng mga nangka. Nasiparate trabali ni sila kay naa mo gud ni duol sa bahay. Ug inyo makita no nga ubay-ubay gud pod na mga sanga ang nangatanggal diha ana sa ubos. Mao na mga sanga ang nahimong kompetensya sa atong mga potensyal na mga sanga. Ug after sa atong pag-pruning kay atong makita nga grabe na gud pod ang ventilation sa atong nangka. Makalagbas lahos na ang hangin ug syempre pod tanan sanga diha or mga dahon kay mainitan na. Ug mao pod dito dinno ang before and after sa atong pag-pruning ug wa pa nato gipruningan.